Ang pagsangyaw sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus arong pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig ni Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos na sa adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan, ug nagtuo sila nga nahiuban sa Jesus sa panon, ug sa nakalakat na silang usa ka adlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya dito sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita niya kanila ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ag ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga gikinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing, ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manang bibi, mga kauban nato sa silingan porsyon nga kanunay magsimbahan dinhi sa atong kapilya sa Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa. Kaninyong tanan, maayong hapon. O sa gihapon, Merry Christmas! O viva Sagrada Familia, Fiesta karon sa Sagrada Familia. Atong hatagan si Santa Maria, si San Jose ug atong Ginoong Jesucristo sa masipang pakpak. Makahinumdum ang tanayon sa Sagrada Familia, labi nagmoingon tag Sos Mariusep, di ba? Kanang Sos Mariusep kay kuan man na Jesus Maria ug Jose man na gitapo. Unja kanang nay mao man na isulti sa mga ginikanan og murag makurat o murag maglagot sa mga usahay maglagot sa mga Sos Mariusep kang bataa ka. Pero actually sa tulon ka mga sakop sa Sagrada Familia. Piskay ra ba ang mga pagbasa karon? Kaysa ang unang pagbasa naghisgot og pag-alima og ginikanan. Kabantay mo gahisgot og alimahi na inyong amahan og ginhambi sa giango-anguna. Unya ang ikaduhang pagbasa naghisgot kabahin sa kamahinungdanon sa kalig-on sa pamilya. Kita sagtagsa kini ni San Pablo mga asawa, mga bana ug mga anak gipahimangnuan ni San Pablo og mga ginikanan. Gi-single out yon. Gitagsatagsa ni San Pablo. Unya sa Ebanghelyo karon mas labaw nga makadasig kay makita nato ang Sagrada Familia nga diin ang bugtong anak sa magtiayong Maria ug Jose nagmasinugtanon nila. Matud pa sa atong Santo Papa, karon nining modernong kapanahunan, daghang mga hagit ang simbahan ug ang katilingban nga angay natong tutukan ug angay natong hatagag pagtagad kay kini ug dili nato maariglar, makadaot ug makaguba sa pamilya. Unsa maning mga negative influences nga usahay mao maghatag og kapiligro sa seguridad ug kalig-on sa pamilya. Primero nga butang nga gihisgutan sa Santo Papa, the declining birth rate. Ako ning gihatag nga usa sa mga talk sa miagi mga semana dito sa Surigao o dito sa Cebu. Kay bobo mo nga karong panahon na labi na dito sa Europe o sa ibang bahin sa Amerika, gakadiyo ning mga magtiazon nga gustong manganak. Una ingon si Pope Francis, the declining birth rate
has greatly affected the stability of the family. Kay the declining birth rate is a sign of despair in the world. Kana bang usa may sabot aning declining birth rate kanang gakahilis ni mga pamilya nga mga anak. Daghan naman karon mga magtiadyon nga di naganahan mga anak. At ang arang pata mga Pilipino kay daghan pang mga magtiayon nga mga anak. But sa ubang mga nasod, grabe ang ilahang pag-decline sa birth rate. O kamo dinhi, pila ra bay bata na to, nagida dinhi na ipipila. O panganak pa jud mong daghan ha. Abi na kamo mga gipangdugo pa ani ha. Ayaw na nang matiguang kay bisan pa nag-ubok kag birhen sa kaluoy, di na namada, di na jud mada. Pero ang pagsaka sa gidaghanon sa mga bata, usa kuno ka na kabutang nga makatampo sa kalig-on sa pamilya. Mao nga kanang mga kamo mga ugangan dinhi, dasiga ang inyong mga kabataan nga maminyo nga mga anak gyud. Daghang mga ginikanan karon moingon nga minjo mo hap, ayaw sa mo panganak, siguruan ang bahay, siguruan ang sakyanan, siguruan ang mga inyong mga investments. Piskay man na sa kinabuhi. Pero maot og di pa nimo paangkon ay mong mga anak nga naminjo kay kinahanglan pa magbahay una, kinahanglan pag mag-invest una aron daghan og kwarta, nga kinahanglan pa nga makapanag-iya sinaw-sinaw nga sakyanan. Di na mo importante. Ang labing mahinungdanon is ang grasya sa pagpanganak. Tinuod, di man atong katungod nga mga katungod nato kana ba magampo tanganay anak, pero it is not our absolute right nga mayo Ginoo kinahanglan nakoy anak. Grasya ning mga anak. Pagampo nga makaanak, pero og ihatag sa Ginoo mas malipay ta. Ginoo ra may mahibaw sa atong panagtiayon. Mga ayaw mo kahadlok mabuntis. Akin sa banino dinhi ang kabuntison pa. Pagbuntis pa mo. Gusto tag stability sa pamilya. Lami gani og kaduha mo mga anak sa usang tuig. Ha? Panganak mo Pebrero, unya maligo mo kandi na mo mabughat. Inig saura inyong ihi og mo tin-aw na gani wa na labo-labo. Pabira na po mo sa inyong bana. Aron mga anak mo November. Kaduha mo magpabunyag. Kay ang mga bata, usa kuno ka kahimanan sa pagpalig-on sa pamilya. Ikaduha nga gisgutan sa Santo Papa gawa sa declining birth rate, kining loss of confidence to the dignity of marriage. Kakadaghan usab karon ang mga magtiayon nga di na maminyo o di na magpakasal, pero naa sila'y anak nga himuon pinaagi sa gitawag og IVF or test tube babies. Naay mga anak, mga bata nga ilang mga magtiayon nga or ulitaw or babae or lalaki nga sa ilang buhaton mamalit na lang sila. Mamalit na sila sperm, mamalit og egg, i-fertilize, i-inject sa lain nga babae kanang gitawag og surrogate mother. Unya, ang surrogate mother nga magbuntis og siyam kabuan, dili to mo inahan sa bata. Igura to bayran. Nainig anak, imong anak. Imong anak. Nga naman, makapili pa gani ka og unsay kaliwat. Gusto ko og African, gusto ko og kanang German, gusto ko og Russian. Kay mao man to imong paliton. Na naman karoy mga sperm bank, nanay mga egg bank, sa una kay blood bank raman to. Karon kay makapalit na kani anak. So karon naanay mga lalaki nga makaanak bisag wa sila asawa, bisag wa sila sexual intercourse. Ug tungod ni ana, daghan na pod ang di na mutuo ug di na wa na makakita og pagsalig sa kabililhon, sa kaminyoon, sa panagiusa sa babae o sa lalaki. Kaya pwede raman na makaanak bisag wa ko'y asawa. Basta na ako'y kwarta. Kay mililyon may gasto ang mga test tube babies. Ha? So, ang importante gihapon sa pamilya mo, gihapon na gibarugan sa simbahan. Ikatulo,
kining the loss of the traditional family values nga mo'y gihisgutan kining pag-alima og mga tiguang. Giklaro na sa unang pagbasa nga kinahanglang mutahod ta sa atong mga ginikanan unya at tahuron ninyo ang inyong amahan aron makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidungan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Mao nga tahura ang inyong mga ginikanan aron mo taas inyong kinabuhi. Klaro na sa first reading. Sa ubang mga bahin sa nasod, di na sila moalima. Daghang mga anak nga di na moalima og ginikanan. Tungod sa culture of comfort and convenience. Nay mga anak nga aron mapasayon ilang kinabuhi, kay di na sila ganahan mo pahid og igit, di na sila ganahan mo pahid og ihi, di na sila ganahan mamata og kadlawon, di na sila ganahan nga magatiman og masakiton, asa man idamok adto sa mga home for the aged. Adto na lang nila ibutang, di na gani tadaon og mga matay, igo ra silang mobayad. Sakit palandungon kon ikaw mga anak, kamong kitang mga anak, nagialimahan ta sa una, gipakaon, gimatuto, unya sa kita pay way kusog, nahimot ang kusgan tungod sa atong mga ginikanan. Unya karon nga ang atong mga ginikanan, naluya na pud kita na po'y nakusgan, wa na pud mo sa pupo nila. Mga dalaygon nga buhat ning moalima og tiguang. Daghan sa kong nahibawan sa akong pagkapari nga maghilog ko, magpakumpisal ko o mga tiguang nga nahimong pinasagdan. Di ako'y nahibawan na ilhan nga tiguang nga gitapad na saad sa baboy. Giaptan lang itong nipa o niya gisawgan, marag extension saad. Ngag makalibang pasiritan lamang pag-apil sa hos. Kayo ato sa sala, di naman kay manimaho na mangigit ang kutson. Luoy po. Naiuban, labi na mga anak, magtudtod na ginsay mo alima, sa may mahitabo, pasagda na lang. Di na gani matanda, di na gani mailisan, o di na gani mailisag bumbilya itong ilang mga kwarto. Tinod ba na? Dahil itong gihilog sa istorya bito sa gihilog nga naho, nawali naman ni naho, unya, pag ato dito, niwang nakaadyo itong pasyente, unja kanang namiyahok na unya tagas kaadyo kuko may kagusa kadangaw hapit ang kuko unya baho kaadyo bahong anghit paghilog ipahawk og Santo Kristo giingkeb ang Santo Kristo kay nakaingog tinap-an tulingan kay gigutom na siya kaadyo ingana ka makaluluoy ang ubang mga tiguang. So hinaot nga kita alimahan nato ni ato mga tiguang nga ginikanan. Kay kung maguba ang atong pamilya, maguba ang katilingban. Una maguba ang katilingban, maguba usab ang simbahan. Niya na kita karon sa kalibutan nga nakausab-usab na. Ang atong mga bata, usahay, sila na magabuot sa atong kinabuhi. Mga ginikanan, usahay, madaog-daugo na ta sa atong mga anak. Labi na kita mo gasalig ra kanunay og sustento, sila na magabuot sa atong kinabuhi. May disag, mama, adyaw lakaw, bantayin ang bata, di na po takalakaw. Di ba? Kabantay mo, anak. Nabaliron. Papa, adyaw lakaw, kay sos, ako ro ba'y gapakaon ninyo. Bulawgin ako mga iro, di nakalakaw ag amahan. Adyaw mo, so, ayaw mo balibad, ayaw mo supak-supak na mo mga anak, kay kami gapakaon ninyo. Daghang gani karong mga inahan nga ang ilang bahay nga piskay nga hinaguan nilang magtiadyon. Ang gapujo katong binazi na nga marama, kay gabarong-barong na sila kilid atong landahan, atong dangkahan o kupras, kay sila mo hinglagyo, imbis ilaha tong puder. Mao ba ka nang hulagway sa usa ka tinuod nga pamilya? Ug mao ba ka na ang hulagway sa usa ka pamilya nga diin gimodelo diha sa Sagrada Familia? Piskay og ang atong pamilya pareha sa Sagrada Familia nga ang atong mga anak motubo nga modako sila nga mga maayog kinabuhi sama ni Hesus nga sa ebanghelyo karon hingtubo ang bata sa kinaadman og sa grasya ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Padayon ta pagpaningkamot sa atong mga pamilya nga mutunhay kini. Mabuhi ang atong mga pamilya, hatagan nato ang atong mga pamilya sa masipang pagka.